welcome back to my channel. Yang hanggan ni abo ni habayawari na tong layaw. At naman ang video ko mo like, share ko mahal naman sabay. Hindi pala ang video ko start ka lang say. Naman ang video ko lalam sa let's go. And guys niya da. Niya kaya wali taon man bayari na niya. Tong lamon sigan. Abuni habe muncul mana sahani nuar na. Ayo guys, kari bar tu Mumbai. Puro khamse joli yang hatter lah. Eh ibu deh. Kita mana sih namanya kalau kat sama? Oh yang ada pun kayak. Gar lagi kayak. Yari na. Ayah. Chọn đồ nào lấy liền. Hay đó. Nhúa thằng gì? Hay là ba bè. Hay